Mateo 19. Tapos si Jesus makasulti niining mga putanga, bibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tao ug didto iyang giayo ang mga masakiton. May pipila ka Pariseo nga miduol og misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinupdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babayi? Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana nganong nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya mosulat og pahibalo sa pagkigbulag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamug ulo, apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makapanapaw kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana o asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulon-an dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong hatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataos sila ingon nga yunoko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila apan ikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. Ug iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. Usa ni anak kahigayon may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, magtutudlo, unsa may maayo na akong buhaton aron maangkon ako ang kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugoan? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ug miingon si Jesus kaniya, kung gusto kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya mibalik nganhi og sunod kanako.
Sa pagkadungog niini sa batan-on milakaw siya nga masulobon kay dato man kaayo siya. Unya maingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sotihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an bulong sila pag-ayo. Usa nangutana sila, unya kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kun dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo unsa may amo mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo iniglingkod unya sa anak sa tawo sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma, tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayud siya kinabuhing dayon, apan daghan sa nag-una karon maulahi og daghan sa naulahi karon mahiuna.